Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa kitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Good day everyone. Nini nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ubos kini sa Vic Valbido Evangelistic Ministry ug sa wailangan mangandam kita karon kung ikaw usa ka magtutuo, nasayod ka na kung sa imong buhaton aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug ikaw may balik ang imong pakiambitay sa Dios ug nga mandam na sa ikaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. But for you, unbeliever, gamita ka na imong kabuuton ang positibong bahin nga maong pagtuo, dawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Okay, padayon ta. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan, the doctrine of logistical grace. Kagahapon nagingon kita, may tukbil kita bahin sa eternal security. What is this about? Well, atong gingon kanimo nga eternal security usa kini sa labing nindot nga doktrina diha sa pulong sa Dios. Okay. Now, 2 Corinthians 5:18, kitang mga magtotoo human kita masakgaw after the rapture, mubanos dayon ang judgment seat of Christ, otherwise called Bema seat. Okay, kita hatagan og pagtasal, evaluation. Okay, unsa may kanang himuan sa pagtasal, ang ato mga binuhatan, mga maayo og unsa kay duha man ka kasi mga mayong binuhatan, tawhanon o Diyos doon. So, kini mao ni ang hatagag evaluation. So, ang eternal security God, kini nagaproduce og profound gratitude. Okay? Gratitude to God who keeps our salvation permanent and totally secure. So, wala kitay mahimo nga atong ikansilar kining grasya nga gasa. Dili ta makahimo niya na. There's nothing we can do. Ug dili kita makatangtang niini pinaagi sa atong pagbuhat og sala. Kaya di naman issue ang sala. Or make a renunciation or recant. Dili na mahimo. Ngano man, tungod kay ang Dios hingpit, ang iyang security kumplito, hingpit gyud nga garantisado. Diha sa Salmo 86 versikulo 8, among the gods there is none like unto thee, O Lord, neither are there any works like unto thy works. So, ang eternal security therefore, kini security that God gave or guarantees, kay kini kagawasan. Muna ang John 10:28 nag-ingon, and I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. Na, wala na makaagaw
makalabni, makatangtang. No one can remove us from God's iron grip. You see? Wala. Eternal, kini kung pag-ingon na ito nga, ng iron grip sa Diyos. Kini, gitawag ni sa in English, anthropomorphism. Okay? Kaya wala yun. Wala may grip ang Diyos. Wala. Hingpit good siya. So, gingon lang nato ka na, pagpaspasabot ba lang? That's anthropomorphic. So, ang kinabuhing dayon, kinabuhi kinihangtod sa hangtod uban sa Diyos. O niya nagyong higayon nga atong maangkon kining kinabuhing dayon, ato na kana permanently. Okay? So, ayaw kalimot niya ng John 10:28. That's the doctrine of eternal security. Diha sa 1 John 5:11-12, kini nagisgot og rational. Ang rational sa positional sanctification. Ang lain nga ni positional sanctification is baptism of the Holy Spirit, rational. Unya sa versikulo 11, and this is the record that God hath given to us eternal life, and this life is in His Son. So, unsa man ikaduhang sanctification? Experiential. Primero, positional. Sunod, sanctification, which is experiential. Ang atong kanang advance sa atong espirituhanong kinabuhi. O tuod, unsa may papasabot ni ining atong pagkahiusa, pagkadugtong kang Kristo. Kini, nagkahulugan nga kita nagaambit na unsay ana ni Kristo ug unsa siya. That is what it means by union with Christ. It means we share what Christ has and is. Ug kini usa man gud ni sa katlo ag siyam nga irrevocable absolutes nga gihatag sa Dios kanato at the point of salvation. Diha sa Hebrewanon kini kanang kun bahin og Hebrew language, it means we are perfected. Ang perfected diha nagkahulugan nga kita na set apart na forever. Okay? Now diha sa kanang dunay duha ka mga bersikulo nga may kalabutan nini. Kolosas 1:12 ug 1 Corinto 1:30, 1 Corinto 6:11. Basaha kini mao mga bersikulo bahin kini sa justification, ang pagmatarong. Diha sa Galatia 3:26, we are now members sa harianong panimalay sa Dios, royal family of God. O kini, ang gitawag nato og family relationship rational. Okay, John 1:12 again. But as we have received Him, to them gave He power to become sons of God, even to them that believe on His name. Versikulo 13, which were born not of blood. Now, angay natong timanaan nga, dili na nato matuis o mao balay binisaya sa reverse. We cannot reverse our family name. Dili na. Now, kay kini kung atong last name ba, kini indicates our family. See? Tingali, imong i-renounce ka ng imong pamilya, kini dili man makausab sa imong pagkadugtong, pagkaiusa sa imong panimalay. That doesn't change your affiliation with your family.
ug kining maong koneksyon dili na mausab. And it is unchangeable. Di gyud mausab. Ug likewise, sa diha nga kita natawo pag-usab, wa na'y makatangtang kanato gikan sa atong pagkasakop sa paniwalay sa Dios. Wala na. Garantiya ka na. Ironclad, matud pa sa in English. Now, si Ginoong Jesucristo, siya mismo ang kinabuhing dayon. Our Lord Jesus Christ is eternal life. Ug ingon nga tao, eternal siya gihapon. As a man, he is eternal when he was resurrected. So kita nagambit na nining iyang kinabuhing dayon, John 3:15, o kana, that's a statement of fact. Okay? Katinuuran ka na nga pagpadayag po, pagpahayag. So, bisan pa nini, dili na kita mamatay again. You see? We can never die again once we are born again. Ayaw na ginagalimti. There is another rationale, the love of God. Si Apostol Pablo, misuwat niini. Diya sa Roma 8:38-39, neither life nor death, no one can separate us from the love of God. Kay ang gugmagod sa Diyos is unconditional. So, mao ka na ang eternal security. Samtang ang tawanon nga gugma, mag-usap-usap man, it's changeable, temperamental, it has its bad moments, kini muwa ng pod, and then mutungha na pod. So, insecure. You see? Apan nagugma sa Dios, alang ka na to, dili naman na mausab. It is motivating to love Him back. Now, mao ka na. There is that connection. Kita nimo? Kita madasig sa paghigugma niya, pabalik ngadto kaniya. We are motivated to love Him back. Hinoon, ang Diyos cannot overlook His perfect justice. Justisya man po siya. Kaya ang iyang justisya condemns kung unsa ang unsa gidiman sa iyang pagkamatarong. Sa in English pagod, His justice condemns when His perfect righteousness demands justice. So, nagahukom siya ni adtong nagasalikway sa iyang anak. Ang kanang mahigugmaong kamot sa Dios nagasangkap kanato og eternal security. Unsa ra gyud gipangayo sa Dios gikas tawo? Imbaw kang unsa? What God only asks from man is his faith. Pagtuo lang ngadto sa iyang anak. Okay, manto ta sa Roma 8:32. Kini nagisgot ang puniog. It has something to do with logical approach. Unsay gisulti sa maong bersikulo, He that spared not His own Son, but delivered Him up for us all, how shall He not with Him also freely give us all things? Mao manigi kanang a fortiori logic ni Pablo. Okay? A fortiori logic. Latin kana nga mga pinulungan. Now, doon na po ilaing application. Gitawag og body metaphor. Nga, si Ginoong Jesucristo maong Pangulo. Okay? Siya ang ulo. He is the head. Efeso 1:22. Si Ginoong Jesucristo mao ang otoridad. Colossians 1:8. Dias 1 Corinto 12:21. I have need all the body parts. Now, kitang
mga magtotoo, permanente kita nga bahin sa nawas ni Kristo. Permanente na again. We are permanently in Christ's hands. John 10:28. Niya na in a sort last application. Sealing metaphor. Sealing. Pagtimbre. Episo 1:13. Kita gitimrihan sa Espiritu sa Diyos. Diha ni Kristo. We were sealed with and by the Spirit of God in Christ. So mo na nga ang mando sa pulong sa Diyos, Episo 4:30, ayaw sakita ang Espiritu Santo by whom you were sealed. See? Sealed for the day of redemption. Sealed for all eternity. Tinimbrihan na ta. Hangtod sa kangturan na kanang maong pagtimbre. So, 2 Corinto 5:10, kanang nagisgot sa judgment seat of Christ. Okay? Kita gitimbrihan og nadugtong ngadto sa Dios nga nagaagad entirely kung kinsa ug unsa ang Dios. Whether we are winners or losers sa atong espiritualong kinabuhi. Ang atong eternal security, mao kini ang atong kahimtang. This is our status. Our spiritual life is our responsibility. Naunsa man nato pag kinabuhi niining maong matang o kahimtang. Pinaagi sa pagtumo. Diha sa grasya o kay balaw kang Ginoong Jesucristo, 2 Pedro 3:18. So we can grow our confidence. Ang ato bang pagsalig, pagtuo, maugmad kini. Confidence can grow as we keep on keeping on sa atong espiritualong kinabuhi dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, otherwise called experiential sanctification. Now, ang eternal security makaproduce kini og kanang pagsalig diha sa Dios. Of course, sa diha nga ang magtotoo nagapuyo siya sulod sa operational divine sphere nga diin nagatuman siya sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Diba niya, dili ta makatuman sa plano sa Diyos itong kinabuhi kung dili kita magapuyo di sa sulod sa operational divine sphere. O needless to explain, it's presumed kasabot ka na unsa kining operational divine sphere. It's a mental attitude, system of thinking ni. Kaya ang Kristohanong paginabuhi is a system of thinking. Kining atong Panginoon na may rumbo, may tumong. You see? Gipunting sa pulong sa Diyos. Mao na nga, unsa man, nakadagana, kalawma, kahabuga, katasa, ang pulong sa Diyos nga naa diha sa imong panghunahuna. You see? Mao ka na. How to evaluate ourselves sa atong espirituhanong kinabuhi. Now, there are things to consider. Kinahanglan ato kining kanang matngunan kining mga butanga. Number 1, renovated thinking. Renovated. Kaya bang usabon ang atong pangunahuna. Ginamit ang una-una ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Ikaduha, ang atong paggamit sa post-salvation epistemological rehabilitation. You see? Ikatulo, ang personal sense of destiny nga rasyonal. Rasyonal man eh. Ikaupat, ang kanang inyunta orasan, timing ba? God's timing is perfect. Ang usa ka magtutuo, kinahanglan excuse me. Hindi mo kita kalikay. Sahay nga. So a believer has to synchronize sa iyang
takna, ngadto sa takna sa Dios. He has to synchronize his time with God's timing. How? Pinagi ni nga itong gibuhat adlaw-adlaw. Pagtuon sa pulong sa Dios. Aron kita masibo, matukma, mahilo na sa timing sa Dios. So, unsa man ang renovated thinking? Renovated, pinausab na nga panguna-una. Kini mo resulta ngadto sa pagsalig diha sa Dios. Tungod kay kini nga itong gigamit diha, mao man ang una-una sa Dios. So, ang eternal security, balik na buta, permanente kini nga kahimtang. It's a permanent state. O kini dili na ni maguba pinagi sa pagkakarnal sa magtotoo o reversionista, dili. Di yun. Di na matandog. Ang pagsalig, confidence, bertud kini, which can be destroyed by residence in these cosmic dynaspheres. Kung ato ka magapuyo, dito sa dapit nga may gahong ni Satanas, itawag na to sa English ni cosmic dynaspheres, then, kanang imong pagsalig maguba. You see? Maguba ingon nga bertod. So, dili na mo function ingon nga bertod. Kay giguba man. Tungod sa mo pagpuyo diha sa cosmic dynaspheres. Kaya sabot ka ba? You see? Ano delikado kung adto ka magapuyo. Kay kanang imong pagtuo o pagsalig, dili gyud mo ugmad. In fact, magkaahop na inuna. O, therefore, eternal security depends entirely sa pagkadili na mausab sa Dios. Immutability sa Dios. Mora niyang gisaligan sa magtotoo aron kanang tinuod yun niya ang eternal security. But pasabot, kanang mo-function yun. Okay? Makaamgog yun ang maong magtotoo. So, ang eternal security, garantiya kini, never to be lost. Okay? So, it is a guarantee never to be lost. Dili mo wa. Eternal security is guaranteed. Igarantiya kini sa matag magtotoo o apan kanang iyang pagsalig, dili lagi kini maugmad kon unsa wa siya magtubo. Kung dili magtubo ang usa ka magtotoo, nganong di man magtubo, wa man siya doktrina. O wa man pud siya gana lagi magtuon sa pulong sa Dios. He is negative. Isi mo rin yun ang Yahweh. Nga, kung magpositibo lang ka, ganahan ka sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Na kanay gugma, gana, kanang makagahin na kagpanahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Kaya positibo ka, napan kung magnegatibo ka, well, dili, you cannot expect nga kanang imong confidence, imong kanang pagsalig sa Diyos, maugmad, no. You see? 1 John 2:28, and now little children, abide in Him. Abide in Him, that when He shall appear, we may have confidence. O we shall have confidence and not be ashamed before Him at His coming. So, also in 1 John 4:16-17, basaha ka na. John 10:28, 29, 30, kana especially ang verse 30, I and my Father are one. So, tiwan permanente na kita diha sa mga kamot ni Ginoong Jesucristo. We are permanently in Christ's hands. John 10:28. So,
Si Kristo is in the Father's hands, and no one can snatch him away. Verse 29. Ang tanan nga mga magtotoo, kitang tanan, ana sa iyang mga kamot. We are both in their hand, in his hands. You see? In other words, there is unity of purpose to hold us sa Diyos nga Amahan o ni Ginoong Jesucristo. Versikulo 30, I and my Father are one. They are two separate persons. Buwag sila. But they have exactly the same attributes. Na nagiyan sila og susama nga mga kinaiya. Ang Amahan ug ang Anak also have a common bond of unity. They are of one mind. Okay? Kita mga magtotoo, nag-aambit sa tanan nga anaan ni Ginoong Jesucristo o kinsa si Ginoong Jesucristo. We share everything that Christ is and has. Ana kita ni ining eternal security and pakigambitay sa Dios o sa Anak. So, timan ni kining mga butang. All things are delivered unto me of my Father, and no man, etc., etc. John 10:31. Then the Jews took up stones again to stone him. May ilang batuon siya, si Ginoong Jesucristo. Verse 32, si Jesus mituwag kanila. Many good works have I showed you from my Father. For which of those works do ye stone me? Okay? Verse 33 o 34. Kini kong verse 34. Kini gikutlo ni gikan sa Salmo 82:6. Na nagkanayon, I have said, ye are gods, and all of you are children of the Most High. Okay? Okay. So din mahuman kining atong pagtuon niining doctrine of logistical grace. Hinaot nga nakapupo ka og mga pagtulunan gikan niini og nga atong gipanginaw ug atong iampo nga ikaw magatubo padayon gyud sa pagsibog sa unahan. Numdum ka sa prinsipyo, he who does not advance goes backward. Can you afford to go backward? Mando sa Diyos nga kita. We have to go onward. Press on sa atong tumong nga makabot unta ang espirituhanong pagkahamtong. Kay kana lamang paagi nga mahimaya ang Diyos. Okay? So, hinaot nga ikaw magapadayon niining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Salamat o Dios niining grasya nga among gipahimuslan. Salamat sa imong pagpa-tinaw kanamo niining bahina unsa kamayong danon gayon. Ang logistical grace support imong gisangkap kanamo. Ikaw matinumanon gayud sa imong pagsangkap sa tanan among panginahanglan. Wala gayud ikaw mapakyas. Salamat ni among Bible study. Pinagi sa YouTube o Facebook sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini. Gamita kini sumala sa imong kabubuton. Kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.